Ayan guys, hello. Mag-vlog din ka. Hello guys, hello vlog. Welcome to my guys. Naligang tagwapa pa, okay ra. Uy, basta si Katita ay. Ayan guys, pupunta kami ngayon sa bundok guys. Kasi nag-isod, buhot gihapon. Manguha mi og mais, sapa. Kamu na lang tagi. Hindi mo pabakta ka. Yung lola, ay mo kung siya. Kaya pa di ay. Ha? O naman budri ah. Si Bruin manigikan. Yes, nandoon ah. Ikaw na to diya, eh. Pati naman aircon niya. Wala, galing ulo na po. Nabalik dito ako mga ngipon. Gano'n yung mga ito po sa gabi, ha? Buwes, ang mga gahi, kaya kung yata siya. Tingnan mo na. Hay, pariway ngipon, may kitagag mga gahi. Tita! Hay! Ha? Grabe ang tubig mo. Gani. Wala na yung tayo, pasayang. Kuha ba yun? Daw kay sino pinira? Ha? Kuha niya siya kanagikan dyan sa bukid. Oh, dito ah. Para sa humayan. Amang. Naman niya siya kuhan. May humayan dito ah. Dito matatuban. Ay, nari humayan dito? Wala, kulang sa tubig. Tinaw kayo no, wiyag lang. Lapad-lapad pa ni, dahil ko ning habol ba? Panod-anod ra. Ah, gihangak na. Bayuta ka. Tot jung. Yan guys. Ang buti sa mga. Kakapatid sa bukid. Ulan-ulan na dito ano. Namas atas sa taas ni. Napod ha? Ang main dito sa taas. Wala no, is na mag-isip pag magtanong mo kay naipuan. Naay. Naikan tubig pa, pag-bis-bis. Gihangak ta ko. Manguha mig mais guys. Suna nami sa kamaisan. Diri na siya. Nara diri. Ay. Manay na. Kaya mo biso na ikabaw mo. Bas ka junjun. Ha? Asa ba yung kanjon? Pwede na po lemon laba din no? Oh, sinaw man siya. Babago. Kaya ba ito sa Ha? Pwede sa tulay no? Paano dito? Pababa naman na yung padug dagat. Dire na mo manglabagang. Dire na mo manglabamama na. Bukad. Ay na bangayo ka ha. Ali na tita. Ano yung gayon nga dihang bola? Bakalita ko dyan. Not mo yung gayon nga balay, dihang bulak. Kato dito ah sa baba. Ah, itong gagyan na to, abi na ko kining nga balay. Namatay, tagaan ko pala dito. Nanguha na si ate og kuan. Linghong din niya ikuha. Nanguha na si ate og kuan. Mais. Kani man nagngalngal o kani o. Kana ang nagngalngal. Kita,
Mura dyan siya gwapa, kaya ang nagngangal. Sinsilyo rin, Hasol. sinsilyo eh. Bawa mo ni ka. Atay pa. Nagdadala na ako sa pagkakanta na. Huy, Shuli, magbayad-bayad. July ako sa July song. Saan ka na? Saan niya na? Kaya huwag silupin. Init kayo, Zay. Ganun girig bulak. Kaya sa din ang gaga. Una-una na yung una-una. Jukang julupin. Kumusta pang panguha, ma'am? Kani, ano siya mo dito bukid. Kaya bulak diha. Pagkugis pa na nun. Uy! Kusog ba ang palit ka bulak? Ay! Kapan? Sino? Silupin. Ang 1,000 kabiyara 500. Saan eh? Buang-buang niya. Ano nun magkagnaw? Dito ko maingat nino. Pila na, ihap mo talaga na si. Mais. Nagpilit. Lamig yun na siyang paglutuon. Kulang. Oo, lagi mo. Lat-ana lang. Ano na ko na, di ko ba kurang? Lat-ani na, Jungjong. Hantod pala dito ang inyong kuante, maiste. Dito adapit. Ah. Ay, sawang ngunglong? Asa ngunglong te? Dili magkubas? Dili oy, nagkamo na sa dangin. Damba. Limpyo pala si Muhang Kaibayot. Yan mo ni. Oh. Yang bana. Grabe naman ko kayo. Barkada ko yang bana. Yang bana ikaw ni mo. Barkada. Bayota ka. Ito lang ni diri kita ni. Kagisang yuta diri ate. Ah, dilapin Adi niya. lapin niya. Dito sa katatay yung isantol. Taman. Panghabayot. Kalami niyo diri. Uy, ang kuan ba ang kanang tubig? Ang tubig ba? Mata nalago na. Ano sa ini yang mata? Ayun ba? Kitik buhok, buyag. Pero sa ate, di makita. Palayo na yung mga Ang hasi. palayo na yung Makate. avocado kang kinaglaway na binang kada hungit ano pa siya? Mulan ko po siya. Sa contribution sa avocado. Ano kinuhaan sa avocado? Nasa bukid. Alakaw na. Naman mo harap dito. Aroksan. Ha? Ubod? Ilang kilo? Ginog na dili sa. Ubod. 15 kilo. Malagkit. Tita. Mabalik yan. 15 kilo no. Mga litan nila. Dengan siguro na. Namay motor te. Ay naman motor iba na. Kapila ka punuan na. Siguro, isa ra gud. Naa. Hindi patod sa bang palit po siya. Wali po kong duha. Ulan nga mo. Matugod. 2 kilo. Di ba kay kuna gato na na Jun? Ayun lang yun. Oo, ayun na pag-ilan mo. Ah, wala. Bila ka kiring mo tita. Bila ka kiring ha. Basta sa Jungjong ay. Bila ginagawa ko mo gatilek. Maporga na yung betok dia. Guwapa kasi tita. Lamig kayo si tita ilubong sa kuan tubig ay. Salamat. Name, salamat.
to tiguang labi kay ilubog aning tubig diri sa kuan oy. Kanang tubig Uy, kami na dyan, di na ka problema kung Ano siya? Kana tiguangan na labi kay mabusog. Buisit ha. Ay, kayang lawas. Itsa ta kaduyas kuan oh kanal. Lumi do kayong tae. Kuha ba yun sa silupin? Wala dyan na mao. Papatay rin ka ba niya? Kipulit na lang tayo ito sa bag. Bangsa pa. Mangga na ito sama. Ito namin lang mangga oh. Ano mas muna? Kukunin ito. Wala. Dira kami nanguha. Mura. May baka guys. Baka for seed. Ayan. Abot ni. Sabong taksi. Hasang inita. Ayan guys, pupunta na kami. Uuwi na kami. Bye-bye. Tara mo na sundan. Tigwa. Bukod ro. Nengato.